pagtubag sa kaso sa aktibong tigpusil sa tunghaan. Run, hide, fight. Ang insidente sa active shooter mahimong mahitabo bisan walay pasidaan. Ang magpabiling kalma ug pagkahibalo sa angay buhaton mahimong makaluwas og kinabuhi. Ilha ang tingog sa pagpamusil. Kung makadungog ka og mga buto, dali ang hibaw-a kung asag gikan ang tingog ug palayo dayon sa peligro. Run. Kung adunay luwas nga agianan paingon sa gawas, run. Lihok dayon palayo sa direksyon sa pagpamusil. Biyai ang imong mga gamit ug ipakita ang imong mga kamot. Kung luwas na, tawagi ang emergency services ug ihatag ang sakto nga impormasyon. Hide. Kung dili na posible ang pag-ikyas, hide. Ilak ug barikadahi ang mga pultahan gamit ang lamisa o uban pang bugat nga butang. Palunga ang suga. I-silent ang cellphone. Magpaubos ug magpabiling hilom. Ayaw ablihi ang pultahan kung bisan kinsa, gawas kung gisugo na sa kapulisan. Fight. Kung ang imong kinabuhi naa sa dako nga peligro ug wala nay luwas nga paagi para mudagan o mutago, fight. Isip katapusang kapilian. Barugi ang imong lihok pag tinabangay o gamita ang mga butang nga naa sa palibot aron malinga, mapugnan o mahunong ang attacker. Hinumdumi, run kung mahimo, hide kung kinahanglan, fight lamang isip katapusang kapilian. Magmabinantayon, magpabiling kalma ug sunda ang mga instruction sa mga responding law enforcement officers. Run, hide, fight. Ang pagpangandam makaluwas og kinabuhi. I-report ang kadudahang liho, magpabiling mabinantayon.